Hello, mayong gabi diha mga igsoon. Mabungahong kagabihon. Inay og tingog pagaw. Nang pagaw. Mo nang sayo ta nag-live ron para mag-rest kog sayo. Kabantay ko kay tagdugay ko matog bitaw after sa live nato nya gipagaw ko kay inom ko bugnaw ba nalipat ko. Karon atong gisayo para mag-rest kog sayo. Kumusta? Kumusta mga igsoon? So mag-start na tag live. Panihapon na to ni. Actually wala pa mi mga na. Ako ning giuna. Kunya, pwede nito mag-start, Ikson, of type at highlights. Thank you kayo, no? At followers, at everyone, and this time you can mention your friends and loved ones in the comment section. Ayay, akong classmate, mayong gabi rin, Pastor, shout out sa atong mga kabats sa high school classmate. So, anyway, akong gi-shout out akong mga bats sa Nahawan High School, no? Tanan kabats na ko, batsmate na ko, okay? Ang greetings na nagikan ako, gikan po ni Edward Dayangko, ang amigo nga buutan. Bay, salamat kay bay. God bless, God bless. So kung pag-ampo na ninyo, nani mo bay sa imong pag-drive, proteksyonan ka sa Ginoo. Thank you bay. Again, shout out sa mga batchmate nako sa Nahawan High School. Bito no? Salamat bay no. Ako kagreetan na nila baka shout out. Okay? So anyway, mag-start na tawag share igsoon o kuan. Atong ipalanog ang pulong sa Ginoo nining kagabion igsoon. Ako sa diri mag-shares ako. Hong Kong City 1. Oh, thank you Sister Melody Timario. I-regards me sa Hong Kong sister. Way sa payan ba Edward? Ha? Shatin? Ang City 1? Shatin? Ingon akong asawa, sister. Shatin ko, no? Kay dugay ang kundi diha. Watching from Israel. Sister Bella Ferrer. Oy, duha na mo kabuk sa Israel, ha? So, nasa tayo, a good friend of mine nga, sige tanaw sa Israel. Thank you kayo. Okay. Done sharing mga igsoon. Shout out 129 viewers. Maayong gabi, Brother James. Maayong gabi, Isad, Brad Jomar. Thanks for watching again. As always, mana watching from, saan to? From Mokpok, Sor, Loon, Bohol. Okay. Sister Marife Diodor. Diha ra ba ko sa Loon, sister? Ito ni aking adlaw, nagwali ko sa prisukan. Sister Mary Gomes, watching from Australia. Watching from Tagum, J. Puso. Watching from Mati City, Davao Oriental, Pastor James. Brother Jason M. Elianan. Watching from Australia again, Sister Marlene Estorba. Na may Estorba rin, sister. Ano ka rin, namuha rapit. Okay. So, shout out mga brad.
Abante tas pagbuhat og maayo long live kanunay uban sa gracias Ginoo. Shout out sa namong GS dire sa Claren, Brother Marcos Dabon. Shout out sa nako si Brian Postanes. Brad, bro, shout out sa nako si Brad Lord Leo Aventurado. Yeah. Shout out sa nako si Brad Tupi day. Okay? Kita mi ganina. Brad, sige po nagtanaw na to. And murag akong tutunulan ba murag kuan gid siya no? Mao na maybe dili kita mag shout out o kanang daghan bitaw kayo. Ako lang i-generalize no. Akong i-shout out karon ang tanang mga OFW, okay? OFW in different countries around the world, shout out mga seaman. Okay, maayong pagpaminaw kanunay mga igsoon unya. Shout out nako tanang mga inmates, tanang mga kapulisan, tanang mga military, police military, tanan. Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, mga different station diri sa Bohol, shout out no. Loon Police Station dito ko, mga brad na ko da sa SEA Skeptron in Arms, hari sa Clarin Police Station, mga nailhan ako mga kapulisan, Tubigon Police Station, Antiquera Police Station, San Miguel Police Station, Danao Police Station, Sagbayan Police Station, Talibon Police Station, sabay uba no. Mga PNP life coaches, shout out. Shout out Pastor Jonathan Apare. Okay? So, akong anak din, pakita, tagamay. Okay, akong anak. Mana? Kaluhan as kung akong asawa. So, mag-ampol na mga igsoon. Ibalik-balik. So, let's pray, no? Kay maayo ni nga atong sugdan og sa iyo ba? Kay, sa iyo mata nagsugod, sugdan atong sa iyo para dako tagagi. No, anyway, dili sad ko palabig shout out no kay kanang wait sa medyo kara akong tutunlan kanang kuan naka strip sales gani ko kay kanang hago ko niya nag-inom ko bugnaw nalipat ko kuhaw kay good. But praise God, madapa no. Kitagaan pa jud ko tingog sa Ginoo, madapa basta madapa bunal ta para sa kamayaan sa Ginoo. Anyway, shout out sa tanang mga subscribers kanang naka-green di ang anay heart no. Thank you so much mga subscribers. Ato mga followers, we're almost hapit na ta mga 85,000 followers sa Mabungaong Kristohanon. Sir Aruji Abergonzado, a good friend of mine, police officer. Thank you sir, one of our subscriber. Salamat sa mga star senders. Unsa no basta no wala kabalo na mo wala jud ko nangayo ni wa ko ning please send me star wala no. Please subscribe to my page wala sad. O mao ni akong kuan, mao ni ako ang GCash wala sad. Mao ni akong bank account wala sad, wala ko gi-post dia igsoon, no? So mao na nga this is purely for the glory of God. Okay? So magpray ta, okay? Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit ato siyang i-invite igsoon nga mopatunga, mopataliwala sa tong pagabuhaton karon. Kay kung wala siya wala tay mahimo igsoon. Anyway, ako shout out akong Brad ya, wa pa kabantay nagluto siguro no di na ni hapon. Brad Jonathan or Joy Pintados from Sandingan, Loon. Brad, shout out. Long live kanunay tano. Padayon tas kabaguhan nga gihatag sa Ginoo. Shout out from Talisay City, Pastor James, Brother Kent David. Anyway, diha nimo makita sir kung unsa ka powerful ang Ginoo gyud sa lihok gyud basta faithful ka. Good evening sir. Amen. Amen Brad. Himaya sa Ginoo. Brother Brian Periquit Villacampa. Yes. And then ako sa ning nabantayan Brad, the more I serve God faithfully and honestly, ako nabantayan nga ang blessing magukod-ukod sa nako no. There's no need nga mangayo ka og blessing ni Lord. There's no need nga moingon ka, Lord tagay ko no. Si Lord knows our every need no. Tanan. As long as we are faithful, no? Honest. Automatic yun na siya. Thanks for watching Sir Lebens Ibardo Cabrera. Tuwang avid viewers nga usa sa jail officer from Oroqueta. Okay? So let's pray. Okay, murag karat ba no? Dakag ko na ni tubig. Let's pray. Father in heaven, again Lord God, we give you thanks for another opportunity that you've given to us.
Thank you for the great privilege that you have given to us. And as what I have said, Lord God, dili tanang tao karon na higayon mamati sa imong pulong. Dili tanang tao na panahon, na chance nga makapamalandong sa imong pulong karon, but salamat kay Ginoo nga imong gitagaag higayon, Ginoo. Salamat kayo ni ining chance nga imong gihatag kanamo aron makapamalandong mi makapamati mi makapaminaw mi sa imong balaang pulong. But Father God, I pray before we move on, before we proceed, first and foremost, search our hearts, Lord God. Search our hearts. Among kasing-kasing susiha, Ginoo. Kung na kayo makitaan mga butang nga wala ka malipay, wala ka nahimaya, pasaylua kami, Ginoo. Imaming takos, imaming angayan, mamalandong, mamati sa imong pulong. Kinasayod kami nga imong pulong, balaan kayo. And of course, kinahanglan sad nga mahimo ming takos ug angayan. So Lord God, andama among panudlanan nga espirituhanon. And then as we listen to your word this evening, Ginoo, tagaay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek. Labas tanan, willing musunod ni mo, Lord God. Doers of your word, obedient to your words. And we pray, Lord God, peace of mind right now. Kaalam nga langit nun. Unya, again, ako amo kang gi-invite nga mupatunga, mupataliwala sa among pagabuhaton karon, Ginoo. We invite your presence. You alone will be glorified this time. Walay tao nga naisa karon, walay pastor, relihiyon, walay simbahan, pundok, grupo, or any denomination, Lord God. Walay laing maisa, ikaw lamang, Ginoo. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, mamuhat ka. Kutob sa maabtan, ani nga live, Ginoo, ipabati imong gahum, ipabati imong presensya, tuguti ang lihok sa Espiritu Santo, mabati sa matag paminaw karon. And Lord, I pray, I cancel every spirit of distraction in Jesus' name. Walay makabalda sa mong pagabuhaton karon. Thank you for the victory, Lord God. Father God, again, let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Shout out 264 viewers this time. Okay, so salamat sa higayon ang uban na mahaw ang nanihapon pa karon, but ako ni siyang gi sayo igsoon para maka-rest ko kanang sayo kay ako pahuway akong tingog bitaw para bunal na punta ugma aron maulian ba, no? Pwede ka maka-preach about rapture, pwede kayo. Actually naka-share ko ani before. Try na to igsoon ato nang pamalandungan, okay? So again, before ta mag-start sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, I want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila. Unya, just type at followers at highlights at everyone, no? Kay lahi sa niya itong topic karon igsoon about ni sa about disappointment ni, or about kana bitong gipasanginlan ka, no? Gihimuhimuan kag istorya nga dili tinuod, pero napoy tao nga na sa Bible. Gimuhimuag istorya, no? Gimuhimuag istorya, gipasanginlan apan kato dayang nahitabo niya preparation to kay promote siya sa Ginoo. No, so mo natong isgutan karon. Now, ako mong gi-encourage igsoon. If ever na amoy makit-an karon o mahinumduman nga higala ninyo nga kana bitawng, let's say this time gipasanginlan siya, no, gibutang-butangan siya gistorya, nasakitan siya kayang issue di tinuod, then pwede nimo i-mention igsoon, nindot ni perfect ni siya nga topic para niya. Amen. So let's go, let's start. We have 280 plus viewers niya. Musunod ra ng uban yang mga malate mo review ra man na, okay? Love. Gaya kong tubig pala. Excuse me. Okay. So, mag-start na tayo igsoon. Ay, narara ako. Okay na eh. Thank you. Thank you na. Brad, naagi. Shout out na ka na ako ganina, Brad. Unsa may pa-shout out ni mo diya? Nangaon mi, Brad. Sindan paminaw ni mo. So, thank you kay Brad Pintados. Okay, Brad Jonathan. Brad Joy, dagam na kanyanda, no? So, i-regard ko si mong anak, katong laki, Brad. Nadia, no? Imong lovely wife, sad. Pangmusta mi sa kong asawa, diri. Okay? Padayon ta. Okay? So, atong pamalandungan karon ng pulong sa Ginoo nga na makita sa Genesis Kapitulo 39, versikulo 18.
Ang atong topic karon igsoon again before we proceed. Sa dili pa kita mapadayon no. May tungod ni siya kana bitong pasanginlan ta. Ayay brad. Mura ka-relate ka ni brad. Huwag ginituyuan ako brad ha, ka-relate ka ni. Okay? Brad Joy, okay. Lonely brad, okay? Kani ako ning gipahinungod kani nga topic igsoon sa mga taong gipasanginlan, gigamagamaag istorya, gimoy-moag isyo, okay? Or gidaot ang dungog, gibutang-butangan. Mao ni siya pinakanindot ni. Mao ni siyang topic karon. So, sa Bible, naapoy alagad sa Ginoo nga gingana. Nya tanawa gud siya nitabo, okay? Genesis Kapitulo 39, versikulo, starta sa 11. Shout out to 189 viewers. So we're almost reaching 300. Okay, 300, okay? So, kung basawan Nixon. Again, Genesis, ito pinay na itong background na kay paggawa ba? Genesis Kapitulo 39, versikulo 11 ta mag-start, okay? Apan usa ka adlaw ni ana, misulod si Jose sa balay, aron pag-atiman sa iyang buluhaton. Nahiatol kini nga walay laing tao didto. Okay. Gigunitan sa asawa ni Potiphar ang sapot ni Jose og mingon, "Tana, magdulog kita." So, ang asawa ni Potiphar nang hagad og pakighilawas ni Jose. Apan miipsot og midagan si Jose ngadto sa gawas og nabilin ang iyang kupo didto sa kamot sa babay. Kay ang bisde raman ni Jose ang iyang nagunitan. Ug nakadagan man si Jose. Gitawag sa asawa ni Potiphar ang iyang mga sulugoon. Ug giingnan, "Tan-awa ninyo kini, gidala sa akong bana dinhi sa amo kining Hebrohanon, ug karon buot niya kaming pakaulawan. Misulod siya sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako, ug midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kupo. Gitaguan niya ang bisdi ni Jose hantod sa pag-uli sa iyang bana." Verse 17, unya gisuginlan niya ang iyang bana sa tinumo-tumo. Paminaw mo, tinumo-tumo niyang istorya. Marites, libak. Kanang Hebrohanon nga imong gidalangan ni sa ato, misulod sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako busa midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kupo. Misinta sa kasuko ang agalo ni Jose sa pagkabati niya ni ini. Gipadakop, lesson. Gipadakop niya si Jose o gipabilanggo, tipon sa mga bilanggo sa hari. Apan nag-uban kang Jose ang Ginoo o gikaluyan niya si Jose, mao nga gitagad siya pag-ayo sa gwardya sa bilanggoan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, akong balikon pagbasa atong nadungog karon mga igsoon ang story ni Joseph. Si Joseph usa ka alagad sa Ginoo nga matinud-anon. Nga nakasuway siya, nakasinati, naka-encounter siya og tentasyon, apan wala siya mioyon kung dili midagan siya palayo sa tentasyon. Amen? So again, atong balikon pagbasa igsoon, Genesis Kapitulo 39, versikulo 11. Nagingon diri, una, apan usa ka adlaw ni ana misulod si Jose sa balay, aron pagatiman sa iyang buluhaton. Nahiatol kini nga walay laing tao dito. Usa ka adlaw igsoon sa story ni Joseph. Timing ba? Nga tong panahon na walay laing tao sa balay sa iyang agalon, kundili si Josera o katong asawa ni Potiphar. Okay? Sa verse 12, listen carefully. Gigunitan sa asawa ni Potiphar ang sapot ni Jose og miingon, "Tana, magdulog kita." So since, actually mga igsoon, kani jud nga stories, this mao gini. Kaning asawa ni Potiphar, dugay ra ning naibog ni Jose, kay kani lagi si Jose kay gwapo. Kani laging naatas pang Ginoo usahay tungod sa himaya sa Ginoo, musidlak na to. Mura tagmaan, tagwapo bitaw. Diba mga gwapo? Ay ko'y kumpensa diha, no? Brad Joy, ay kumpensa, gwapo ra ba kayo niya? Karon sige ka gym pa jud. Kumpensa diha, no? Yampo ka kanunay. Okay? Baliko na ko, no? Kaning asawa ni Potiphar mga igsoon, ibog kay ni Jose. Kung atong baliko ng istorya ni, previous ani nga verses is, kada adlaw sige gyud panghagad igsoon. Kaning asawa ni Potiphar sige ni panghagad panintal ni Jose, apan si Jose wala mo patol sa asawa ni Potiphar. And then usa ka adlaw igsoon nga wala gitutuyuan nga walay laing tao atong dapita. Maybe wala ang hari, wala si Potiphar. So ang nabilin atong nga balay igsoon, asawa lang ni Potiphar og si Joseph. Okay? Sumigsulod si Jose sa balay ug mao ni
gigunitan sa asawa ni Potifar ang sapot ni Jose ug miingon, "Tana, magdulog kita." Mga laki, paminaw mo. Hello mga guys, mga Brad. Kuya no? Mga Jose riyan, ay mga Jose riyan, no? Abi yung mga igsoon. Sadyang ako ning napamalandungan ba ang story ni Jose. So akong gipanag-ing nga kuwang kagalingon ni Jose ba ning ingon kung may tabo kanina ko no na ibabay manghagad nimo. Kamo di mga laki, unsay tan-aw niyo? Hey mga guys, mga men, mga gentlemen out there. What if may tabo ni nato niya atong kaluyahon sa una babay? Brad Joy, Nadia. Okay, Brad, lungli Brad. What if may tabo na to nino? Nga ato ang kaluyahon sa una, mga chicks ba, no? Mga kabaw na ta, napata sa kalibutan sa una, salbahis pa, dahilig, tagbabay. Parehan ako, no? What if mabot ni ba, nato, nga, hagdun ta, ya, kita rin duwa, wala yung makakita. Si Jose, na itabo ni Jose, okay? Okay, niya, gihagad siya, gingon rin asawa ni Potifar, "Tana, magdulog kita, kaya naman, wala may tao, wala bana niya." So, usa ni ka, dako kayo nga chance nga makakumit sila og adultery. Okay? Apan tanawa ang response ni Joseph sa temptation. Okay? After pagingon sa asawa ni Potifar nga, "Tana, magdulog ta," tanawa ang response ni Jose. Apan miipsot og midagan si Jose ngadto sa gawas og nabilin ang iyang kupo dito sa kamot sa babae. Grabe bagsika no? Instead nga mupatol si Jose igsoon nga, pwede raman unta to sa uban ba? Kaya nga naman, walay laing tao. Okay? Asawa lamang ni Potifar. Duha lamang sila atong balay, igsoon. Amping, langyod ko, amping kita diyan. Amping ta kanunay, Brad. Okay? So, sila ra, no? Pero, ang response ni Joseph, grabe, bagti kayo, igsoon. Si Joseph, midagan. Ingani ba ta, mga igsoon, no? Ingani ba ta? Mga laki, o di lang laki, babae. Actually, mga igsoon, dilibot pasabot, ingani, no? Nga si Joseph nag-struggle sa temptation. Daghan kayog mga babae nagpa-advise nako. Labi na OFW nga natintal gitintal sad sila og ingani. Naglisod sila og recess kay layo ilang bana. Daghan nagpa-advise nako pa-counsel about anak. Now, sa diyang gihagad mga igsoon si Jose nga makighilawas or makigsex ang asawa ni Potifar, ang gihimo ni Jose nga mahinadlukon sa Ginoo. Midagan si Jose ngadto sa gawas. Okay? Nya pagdagan niya nabilin ang iyang kupo niya dito sa kamot sa babae. Okay, sa verse 13, kay ang bisti raman ni Jose ang iyang nagunitan, nga nakadagan man si Jose. Gitawag si Jose sa asawa ni Potifar ang iyang mga sulugoon ug giingnan, "Tan-awa ninyo kini. Gidala sa akong bana dinhi sa amo kining Hebrohanon." Si Joseph ni Hebrohanon man to. "Misulod siya sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako og midagan siya og nabiyaan niya kining kupo." So gidaladala sa asawa ni Potifar ang kupo. Kunuhay ba? Kay girip daw siya, gi-frame up niya si Jose. Apan tinuod iyang nabira kay si Jose ing dagan kay wa mo patol niya. Siguro na-disappoint ang asawa ni Potifar kay siguro bago siyang ligo ba. Kunya, sige siya pahumot. Humot na kay siya pero wahing patol niya si Jose. Sayang lang iyang mga pahumot o iyang bagong ligo. O iyang mga pinakigol nga sa nina. Or what kay ba kung sari. Basta, me personally, I believe nga ang dress ni sa asawa ni Potifar ni is seductive. Sexy. Why? Dili man ka manintal kung dili po ka tintalunon. Kuha. Ikaw kung maninintal ka, dili po ka manintal kung dili makatintal imong porma. So para nimo aron tempting kay katanawon, so magpahumot ka, maligo ka kay ang iyang gihagad ani pakighilawas man, no? So maybe wala lang gibutang maybe ang asawa ni Potifar ani bag-ong ligo, okay? Sinudlayan ang buhok, unya humot kaayo, unya nagpakigol ni or seductive kay ni sanina. Nganuman aron timting siya tan-awon unya matintal si Jose. Apan si Jose igsoon kay pariha man nato. Praise God. Ligon kay sa Ginoo banay kadlok sa Ginoo. Mao nang gihimo ni Jose mingdagan siya palayo sa babay, palayo sa tentasyon. Mao na akong gibalik-balik igsoon dili sa tanang panahon ngang pagdagan tinalawan. Pero naay higayon or kahigayunan nga kinahanglan ta mudagan aron makaangkon tag kadaugan. Like what happened to Joseph. Si Joseph igsuming dagan palayo.
Mingdagan siya kay wala ingon nga nanalaw, ningdagan siya kay mao hinungdan sa iyang kadaugan nga wala siya na fall sa sin of adultery. Naglabi ang kadlok sa Ginoo. Amen. Mao tong gipasanginlan siya. Nasuko ang babae kay sayang ang iyang pagkapahumot. Naligo siya gyud sa tagpahumot ba? Nyo? Grabe siguro niya panabon, balik-balik o panabon, kalima siya nanabon, aron matintal si Jose. Pero wa siya patuli. Mingdagan hinoon si Jose, palayo niya. So tungod sa iyang disappointment, igsoon, na masangil siya, no? Hingsinggit siya sa mga sulugon. Tabanga ko nyo dire, unsa maning Hebrewanon nga gidalas kung bana dire. Mingsulod sa akong kwarto para iya kong ripon. Diba? Giprim up, igsoon, gipasanginlan. So ditso ta mga igsoon, sa 19. Misinta sa kasuko ang agalo ni Jose kay ang katong asawa ni Potiphar ming sumbong man sa iyang bana nga si Potiphar nga mauni ang kanang gidadala nimo diri nga Hebrewanon ba naunsa man ni oy nga giaksyonan man kog rape kami rang duha diri nya ning sulod sa akong kwarto niya gusto siya nga iya kong pahimuslan tanawa darang ebidensya my love honey so sweet tanawa naa ang iyang kupo diri no nya pagsinggit na ko midagan siya nya nabilin iyang kupo. Pero ang tinuod ikson, gi-frame up. Listen carefully. Gipasanginlan si Joseph. Si Jose, buutan kaayo way isyo. Huwag gali siyang sukol sa iyong mga igsuon, nga gibaligya siya, gitraidor, no? Si Jose igsuon, usa ka tao nga may nadlukon sa Ginoo. Pero gipasanginlan siya. Listen, no? Si Jose igsuon, naglikay lang sa dautan. Paminaw mo. Si Jose igsuon, ning sunod lang sa Ginoo. Nahadlok lang siya sa Ginoo. Pero abi yung mga igsoon, dili daybot pasabot nga may nadlukon ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo. Exempted ta sa mga paglutos. Exempted ta sa mga pamasangil. Exempted ta sa mga pagdaot. Pag-frame up. Mao man eh. Amen? Apan si Jose igsoon, bisag nagsunod raw ta siya sa Ginoo, pero gipasanginlan siya. Mao nang ayaw mo ka surprise igsoon. Karon nga lagad mo sa Ginoo nga matinud-anon unya nay nasakitan ka kay gipasanginlan ka gimaymuan kag istorya gigamagaan kag isyu nga wa ka nang hilabot. Amen. No, listen. No, nagtinarong raw ta kas Ginoo pero ngano man ni gi-frame up ka, nagkahiusa sila nga pasanginlan ka, no, gimarites kag maayo. Kay mausad ni nahitabo din ni Jose nga nangalagad sa Ginoo nga matinud-anon may nadlukon sa Ginoo. Imbis minglikay la siya sa sala, minglikay siya sa tentasyon, wala siya ming patol. Apan hinuon, gipasanginlan siya. Tanawa. So, ang naitabo igsoon, nasuko ang bana. Nasuko si Potiphar. Kaya ning report man igsoon, paminaw mo. Kaning, karong nowadays igsoon, kusog kaya ni kanang i-report bitaw nga di maayo, di tinuod, i-frame up ba, i-maritesta, no? Si Jose, gingani po, no? Ning report sa ni Potiphar ang iyang asawa nga mauni, gingani ko ni Jose, mauni ana niya nagpahilak-hilak siguro. So ning tuo ang bana. So ang nahitabo igsoon, suko kayo ang bana ni Jose. Mao to igsoon nga ang verse 20 nagingon diri, Genesis chapter 39 verse 20 nagingon diri, gipadakop niya si Jose. Gipadakop, gipapriso nga walay sala, gipasanginlan. Amen? Gipasanginlan, gi-frame up. Unsa pa gini? Gidaot. Tanawa. Gipadakop niya si Jose o gibilanggo. Wow, napriso si Jose, no? Napriso nga nagbuhat ra og maayo. Napriso nga nangalagad ra sa Ginoo. Napriso nga ning sunod ra sa sugo sa Ginoo ning likay sa dautan. That is why I want to remind everyone tonight nga dili ta exempted sa ingani. And the truth is this, the more we get closer to God, the more ta magpaduol sa Ginoo, matinga ka, nay mamasangil na to. Matingata, pasinginlan ta, daoton ta, himo-himuan tag istorya. So don't be surprised. Ayaw katingala. Okay? No? No, gipadakop niya si Jose, luoy kay napriso intag isa, no? Gibilanggo. Tipon sa mga binilanggo sa hari. Apan, the very comforting verse is verse 21. The next verse is this. Apan nag-uban kang Jose ang Ginoo. Igsoon, bisag kapila pa tapasanginlan, daog-daogon, no? Unsa may ilang isulti na ito nga butbot. Tungod kay atong konsensya limpyo. Wala ta nakasala sa Ginoo. Mag-uban ka nato ang Ginoo. Again,
Dili ta angay mabalaka kung ila tang pasanginlan, ila tang gamagamag isyu kay mag-uban kanato ang Ginoo. And what happens next? Unsay nahitabo igsoon? Unsay nahitabo? Si Jose gi-frame up. Si Jose gipasanginlan, no? Si Jose igsoon gigamagama istorya. Gidaot ang iyang dungog nga maayo man siya record. Apan si Jose igsoon paminaw taliwala nining tanan igsoon si Jose wala mo reklamo sa Ginoo. Listen na, look at me. Si Jose igsoon wala ming complain nga, Lord, ning likay raman ko sa sala. Lord, nganong napriso man ko nga wa man ko'y sala kay bawo kas tinuod Ginoo. Kay balo ka nga nahadlok lang ko nimo. Si Jose wala jud mi reklamo. Si Jose nag-enjoy gihapon dito sa prisuhan kauban sa presensya sa Ginoo. Si Jose igsoon walay bisan usa ka word nga niingon, Lord. Joseph never questioned the goodness of God sa iyang kinabuhi. Wala ning question si Joseph igsoon. So si Jose wala nakasa sa Ginoo. Kamo igsoon, kumusta mo igsoon? Kung nahitabo kanina to, nga gipasanginlan ta. Ang uban gali pasanginlan mo blatter din mo. Di ba? Dagang Kristohanon nga na. Gipasanginlan, giBBI, gigamagama, istorya, pablatter da yon. Ningadto din sa police station. Okay? Ningadto din sa barangay. I-blatter na ko ni kay mao niyo. Pero si Jose igsoon wa mo sukol. And even si Joseph never justified himself. Nga dili na tinuod, no? Wala siya maingon nga halangdon nga Putipar, halangdon nga hari paraon. Dili na tinuod, oy. Gama-gama ra ni wala. Joseph submit to them. Si Jose igsoon nagpapriso lang bisag way sa. Si Jose igsoon nagpadakop lang, nagpabilanggo lang bisag walay sala. Og si Jose wala ming complain sa Ginoo, og tungod niya na ang Ginoo nag-uban ni Jose bisan naa siya sa prisuhan. Amen. Nawa, tanawa ang resulta igsoon. Let's jump sa reward. Okay? So akong basahon diri igsoon ang mao na niyang reward. Tungod kay si Jose ning submit man, wala mo sokol. Joseph never justified, wala siya ming justified, wala siya ngon ano di ba na tinuod. Si Jose nagpapriso lang. Wala siya mangutanas Ginoo kung anong nahitabo niya. Wala siya mingon, Lord, naunsa naman ka diyan, natuog naman ka Ginoo. Wala. Walay daghang istorya. Nagpapriso, nagpadakop siya. The story of Joseph, I remember Abraham. Nga si Abraham, siya din niingon si ang Diyos ni Abraham, Abraham, ihalad ang imong bugtong anak nga rin ako. Sunugan na diya. Si Abraham, may daghang istorya, iyang gida, iyang Abraham, o iyang anak, nga si Isaac, iyang gigapos, padung naglit niya ihawon. Iyang na ba nung, way libog. Si Jose o si Abraham, maura. Now, tungod kay si Jose igsoon, wala man mi reklamo. Tungod kay si Jose, wala musukol pod, wala mi justified. Nagpapriso lang siya. No? Gipasanginlan siya, gibutang-butangan o istorya. Tanawa ang reward ni Joseph. Let's jump into the reward. Okay? Genesis 41. Genesis Kapitulo 41, versikulo 40. Dara ang reward. Mao na ni. Niingon si Paraon. Si Pharaoh, ang hari sa Ehipto. Himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod. Wow. Ug ang tanan kong katawhan mutuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo kay hari man ako. Mao na ni. Mao ni akong kapsyon basa. Usahay ilatang i-frame up or itugot ni Lord nga kita i-frame up kay kita di ay i-level up. Tanawa. Gi-frame up si Jose, gipasanginlan, di ba? Gimarites, gilibak, gimamuag isyo, gimamuag istorya, pero ang hinungdan, ang tuyo sa Ginoo igsoong gitugot to kay i-level up dahil si Jose, nahimo siyang gobernador. Naabsan pa niya si Putipar. Actually, igsoon, sa wala mo makaila ni Putipar. Excuse me. Si Putipar, usa sa dakong tao sa hari. Apan, sa dihang gipromote si Jose ni Paraon, nalabuan niya si Putipar.
Ang ranggo ni Paraan ni Jose, gobernador sa Ehipto, next to the king. Wala na mas, way mo labaw ni Jose except ang hari. Nakita ninyo? Tanawa. Tanawa! So sa ato pa day mga ikson, sa tanang mga viewers karon. Kung naay nagtanaw karon nga gipasanginlan ka, gi-frame up ka, no, gimuhimuan kag isyu diha, unsa man na marites diha, no? Wa ka tuuhi, gituuhan ang imong marites. Igsoon, paubos lang, pailob. Tugote ang Ginoo. Once igsoon, makasinati ka nga gi-frame up ka, then pasalamati ang Ginoo kay nay breakthrough, i-level up ka ni Lord, i-promote ka ni Lord. Amen. There's a promotion after disappointment. After the problems, the storms sa kinabuhi ni Jose. Amen. Gipasanginlan siya, nagmatinud-anon ra siya, minglikay ra siya sa sala. Diba? Nay promotion. So to all of the viewers right now, uy, isa ko ana, Pastor, praise God, Sir Paul. Kung nay nagtanaw karon igso nakasinati ka this time, even it's happened to you maybe recently or just a while ago. Pasanginlan ka, no? Gidaot ka. Gihimuhimuan ka istorya, gisip-sip nanit, sip-sip kayo imong kauban sa trabaho ba? Ikaw gidaot aron paboran sila. Basta anything nga gama-gamaan kag istorya. Amen. Gihimuhimuan kag istorya di tinuod igsoon. Paglipay. Again, paglipay, pagampo ayaw balos. Paglipay, pasalamati ang Ginoo kay ngano man gi-arrange ni Lord ang imong promotion. Giposisyon lang ka ni Lord sa iyang promotion. Again, if ever na nagtanaw karon dire nga gipasanginlan ka, okay? Gi-frame up ka. Ako igsoon kadaghan na sinati na ko ni dagoy time nakasaan ko ato kay dagoy day time ningingon ko ba nga, Lord, nganong gingani man ko nila Ginoo nga ako Lord kabalo na ka nagsulti lang ko sa kamatuoran unya di ko gusto nga naay bakak. I want to expose lies. Tungod kay nagwali ko sa kamatuoran Ginoo nya. Ug naay mga bakak dia. Di ko ganahan nga makit-an ako nga bakak. So gusto ko Lord nga akong i-expose. Lord, kamatuoran naman akong gibarugan nganong gingani ko nila. Hila ko sa Ginoo igsoon. Pero later, eventually, akong na-feel ang comfort ni Lord niya. Ningingon ko, Lord, pasaylo ako nga ning gi-question di ka. Pasaylo ako, Lord, nga naka-question ko nimo. But this time, ako ang gipasalamatan, Lord. I will worship you in the midst of the storm. And then, eventually, sooner or later, nakita ko nga gipaangat ko sa Ginoo. Yan katong nagdaot na ko, naunlod. Ako, gipataas sa Ginoo. So, it proved nga ang kining story ni Joseph, tinuod yun siya, no? Pasanginlan ta, no? Listen carefully. If there's anyone right now, anybody right now who are watching this time, if ever mahitabo gali ninimo or nahitabo na ninimo ba, pasanginlan ka, himuhimuan kag istorya, gimaritis ka, even igsuon mismo nimo. What I mean is biological brothers and sister. Gitraidor ka, no? Gisipsip, nagsipsip imong kauban sa trabaho. Para lang mapaboran niya, madaot ka. Madaot imong record. Madaot imong dungog din. Praise God for that. Pasalamati ang Ginoo kay pareha kang Jose. Ayog sukol. Si Jose nganong na level up. Si Jose nganong nahimong governor sa Egypt. Why? Because Joseph never justified. And Joseph never, let's say, react or to the situation negatively. Wala siya nasuko. Wala sad siya ning ingon nga di mo na maoy, di mo na mawala. Nagpapriso lang siya. Iyang gidawat ang kasakitan. Iyang gidawat ang disappointment. Iyang gidawat tanan ang sakit to heartbreak to siya. Amen. Heartbreak siya nga ning turn into breakthrough. Amen. Heartbreak ni Joseph and then nahimong breakthrough. Amen. Trial nga nahimong testimony. Anara. So igsoon again, if there's anyone right now nga nagtanaw karon, ka karon, kunya bag-o ka gipasanginlan, paglipay diha, igsoon. Bag-o ka gigamagama istorya, paglipay diha, dol nakahilak ko sa reels nimo dol. God bless, long live Brad, okay? Gigamagamaan ka, gidaot ka, imong dungog, then paglipay, ayaw og balos. Why? Once mo balos ka,
imo nang gikuhaan og part si Lord. Unsa gingon ni Lord? Ako ang mubayad, ako ang mubalos. So ang atong himuon igsoon, pagampo lang. Paubos, pagampo niya, ayaw complain. O ayaw na lang daghang istorya nga i-justify mo. Let God justified nga wala kay sayop. Let God justified that you are right and they are wrong. Okay? Tuguti si Lord mulihok. Usahay mulihok ta sa pamaagi na to. Dili na nun mulihok si Lord. Amen? Dili na mulihok si Lord, kaya nilihok naman ka. Hindi mo masinati ang promosyon. Unsaon pagkasinati ni mo sa, let's say, breakthrough, panalangin, imong promised land, mangko na nimo, no? Dili na nimo masinati, kaya yung isulihok, si Joseph igsoon, iyang nasinati ang talagsaon nga promotion, nga habog kayo, na-promote siya nga mahimong gobernador, kaya wala siya ming sukol, no? Wala siya mibalos, wala siya ming justified, wala siya gikuning question sa Ginoo. Instead, kontento si Jose. Si Joseph na siya gitawag og heart nga kontento kayo igsoon. Wala ang pagtuog pagsalig ni Jose sa Ginoo. Taliwala sa kasakit ngayang nasinati, no? So mao na hinungdan nga si Jose na promote si Jose na level up from frame up to level up. Gi-frame up siya lagi, gi-allow na hinahitabo niya nga pag-frame up, but then eventually na level up hinon siya ang yang ranggo, nahimo siyang gobernador. Way lain nga mas labaw ni Jose ang hari ra. So next to the king, siya ang pinakataas sunod sa hari. Imagine. Now, again, kung nagtanaw ka karon igsoon nga gidaot ka gipasanginlan, pasalamati ang Ginoo. Managingon ni Pablo igsoon sa 1 Thessalonians 5:17 or 18, I guess. In everything give thanks to the Lord, for this is the will of God through Christ Jesus. Unsa man na, pastor? It means sa tanang panahon, sa tanang higayon, bisan unsay may tabo, kasakit, kagutom, problema, krisis, pagsulay, pasalamati ang Ginoo. Amen. Pasalamati ang Ginoo. Mao na igsoon again. Kung imong nagtanaw ka karon igsoon. Anyway, I could feel it. Nga nay nagtanaw karon. No? Nagkagtanaw ka karon igsoon nga na-disappoint ka kag ipasanginlan ka, gidaot imong dungog, no? Limpyo kay kag record pero nadaot nahugawan tungod niya ayaw sukol. Igsoon ako kang sultian. Giposisyon lang ka ni Lord this time for a great promotion. Giandam lang ka ni Lord karon. Kay naay breakthrough na siya'y buhaton sa imong kinabuhi nga ma-surprise ka. Amen? I-promote ka ni Lord. Manang ayog sukol. Kundili ang imong buhaton. Pasalamati daan ang Ginoo. Lord, thank you for the promotion. Lord, thank you for the blessing, for the breakthrough. Lord, thank you for the amazing things nga imong ipagbuhat, nga imong ipakita na ako. Naay buhaton si Lord. Again, kung ikaw ka na nagtanaw karon igsoon nga gipasanginlan ka, gisipsipan, basipsip imong katrabaho, nasakitan ka, then praise God for that. Be grateful for God, pasalamati ang Ginoo. Why, pastor? Pastor, pasalamatan ako nga sakit ka. Yes, like Joseph. Joseph never questioned God. Joseph never asked God, Lord, why? Lord, why you allow this thing to happen to me? Lord, nahadlok ra ko, ningdagan ra ko. Pero wa naghimo ni Joseph. Even si Joseph wala mo justified ni Potiphar. Nga wala na butbot na imong asawa, bakako na imong asawa. Di na tinuod siya nang hagad nako ning dagan ko, wala. Joseph remained silent. Amen. Si Joseph ni hilom, unya si Lord ang nagsaba. Nakuha ninyo? Once mo hilom ta sa nagdaot na to, and then si Lord mo storya. Og lahi si Lord mostorya kay ang ipastoryahon promotion. Tanawa ang gihimo ni, di ba loud kay ang gihimo ni Lord ni Joseph? Gobernador, di ba? What? Gobernador di ba maka-amaze? Kay nga naman naghilom ra si Jose, wa siya musukol. So nga na igsoon. Right now, if you are watching this time sa tong live nga na-disappoint ka, gipasanginlan ka sa tao nga duol sa imong dugan, mao man magkapasakit nato kanang atong gisaligan. Gidaot ka, imong dungog nga limpyo, ipasanginlan ka, then ang akong ikasulti nimo pasalamati ang Ginoo.
Be grateful for God. Pasalamati si Lord na, yes Lord, thank you. Kaya nga naman, giposisyon lang ka ni Lord this time para sa talagsaon nga promotion. Nay may tabo, nay buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Pakit-on pa na sa Ginoo, kinsa nang nagdaot nimo. Pakit-on na sa Ginoo, mo na giingon ni David, you prepare a table for me in the presence of my enemy. Listen, in the presence of my enemy. Giandaman tagpagkaon sa Ginoo diha sa lamisa, atubangan sa atong kaaway. In other words, katong nagbira na to paubos, katong nagmarites na to, katong nagdaot na to, pakit-o na sa Ginoo kung unsaon ta pag-bless niya, unsaon ta pag-promote niya, padatuon ka sa Ginoo, basta ngayon ka. Mao nang ayaw sukol, gipasanginlan ka din, praise God, ayaw ipablatter, pablatter nimo, ning lihok ka, di na mo lihok ang Ginoo, dili mahitabo ang promotion. Let God be God, amen. Tuguti ang Ginoo igsoon. Diha nimo makita ang kahibulungang butang nga himuon sa Ginoo. Amen. Si Lord wa matulog. Our God is the God of justice. Amen. Yes, our God is the God of love, pero mao ni timan kung naay ning tao nga ning pugas og dili maayo nimo, maningil ang Ginoo na. Amen. So paubos lang, pailog. Ipasanginlan ka karon, no? Gigamagamaan kag istorya nila, gidaot ang dungog nimo, pailog paubos kay ngano man, dapat kang magpasalamat kay usa ka adlaw basin makurat ka, ipataas ka sa Ginoo, i-promote sa Ginoo imong ranggo. Basin mahimo kang manager, supervisor unsa niya, or mahimo ba kang tag-iya na hinoon. Okay? Karon trabahante pa ka, pero mahimo kang usa sa tag-iya na imong gitrabahuan. Ingana si Lord mo promote. Amen. Ingana si Lord igsoon. Mao na igsoon paubos lang ta. If ever gi-prim up, gipasanginlan ako kapila ko gina paubos lang ko. Paubos ta nganuman. Kay gi-design, gi-posisyon na ka ni Lord daan. Giandam lang ka ni Lord sa dakong promotion nga iyang ipasinati nimo. Nganong mabalak ka mga magilak-hilak mga ayaw kung dili, kung muhilak manggali ka hilak sa kalipay. Luha sa kalipay nga naman, knowing that after the storm man na, there's a beautiful rainbow. Amen? There's a beautiful, wonderful rainbow behind anang tanan. Ug mao na ang promotion, mao na ang breakthrough, mao na ang maybe another more closed door or opportunity para i-bless ka ni Lord. Amen? Naay talagsaon nga grasya luyo sa mga unos igsoon, no? Pasagdi lang na sila gipasanginlan ka. Amen? Pasagdi lang na. Kung gipasanginlan ka, pasalamat pagali ka. Kay mauna ni sign na ni Lord. Dapat excited ka. Instead nga mag-uol ka, dapat excited ka kay naida kong buhaton si Lord sa kinabuhi nimo. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, again, thank you for your word this evening. Salamat kay Ginoo nga ikaw nga Diyos milagroso. Ug wala ka matulog, Ginoo, nakadungog ka sa mga pulong nga dili maayo against namo, nga gisulti sa mga tao nga nasilag or nasina namo, Lord God. Kabalo ka, Ginoo, nga naay naggamagama istorya against us, naay nagdaot sa mong dungog. Tanan, every negative words nga gi-release nila against us, kabalo ka, Ginoo. You are an all-knowing God. Walay matago nimo. So Lord, salamat, Ginoo. I pray for the comfort. And then I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon labi na kanang mga gipasanginlan niya. Dugang pailob, Ginoo. Dugang espiritu sa pagkamapainog-sanon nga dili mi musukol. Kun dili tugutan ka namo, Ginoo, nga mulihok sa among sitwasyon. Ug tigay mi karon, Ginoo, og grateful heart, kasing-kasing mapasalamaton. Nga taliwala sa kasakit nga among matagamtaman. Still, kamao mi mo pasalamat kanimo. Still, amo kang pasalamatan. Ug dili mi angay mabalaka, dili mi angay mag-uol according to your word this evening. Dili mi angay magsubo kung gipasanginlan mi. Kay sama ni Jose, imo lang di ang giandam kami. Imo lang ming gi-prepare for a great promotion. Kay imong i-level up ang among kinabuhi, imong ipaangat among kinabuhi, Ginoo. So Lord, salamat kayo sa mensahe sa paglaom nga imong gipadungog kanamo ning taknas kagabihon. Nga dili instead nga
maguol mi sa mga tao nga nagagamag istorya against us, but dapat excited mi ug malipayon mi tungod kay imo day ming gi-prepare para sa dagkong butang nga imong buhaton kanamo. Salamat Ginoo. Lord, salamat sa mensahe sa paglaom. I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon dili nimo labayng kawang, apan amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo Ginoo sa dakong breakthrough sa among kinabuhi. Mao ni maghatod namo Ginoo sa promotion namo. Mao ni maghatod namo Ginoo sa panalangin nga talagsaon nga wala pa namo masinati. Lord, salamat sa imong pulong. Holy Spirit, I pray nga kaning word nga among nadungog karon imong i-remind namo kanunay every day in Jesus name. Lord, again, thank you. Salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya. And this time, Lord God, kami nagapadayon pagampo sa mga higala namong mga OFW in different countries around the world, mga seaman. Padayon kapag kupot nila Ginoo. Padayon ka Ginoo pag tagbo sa ilang panginhanglan. Padayon kapag hatag og pabor nila sa ilang trabaho, sa ilang amo. And of course, I pray divine protection. Sa lain-laing mga balatian, proteksyon ni sila Ginoo. Tagay kanunay mayng panglawas. And I pray, Lord God, nga dili unta sila malipat sa kwarta, kung dili kamao sila mobalyo sa blesser. Ayo itugot Ginoo nga malingaw sila nga magsigtigom, malingaw sila sa blessing, and then makalimot sila nimo tungod kay ikaw ang source Ginoo. Ang naa nila karon Ginoo, imo lang nang gipiyal, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, I pray dili ka nila malimutan in Jesus name. And this time, Lord God, I pray also nga ilang atimanon ang ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, ang matubang sa hukmanan dili ang among bahandi nga tinigom, ang kwarta, ang tanan mabiyaan ra na Ginoo. Ang among relasyon nimo mao'y mobarog sa katapusan. So Lord, I pray tagay sila kauhaw sa imong presensya in Jesus name. Lord, thank you. This time Ginoo among pabuton ang mga milagro gikan kanimo. Tanan nga mga viewers karon Ginoo unsa man mga problema, mga struggle, Lord, solusyoni Ginoo. Ilang mga problema tanan solusyoni Ginoo. Nasayod ka anang tanan Ginoo. Walay matago nimo. I-bless sila Lord God. I declare breakthrough in Jesus name. So Lord God, again, among pabuton ang mga dagkong butang nga gikan kanimo. Pabuton namo ang mga milagro gikan kanimo uban sa dakong pagtuo. Himua lamang kaming takus, himua aming angiyan, himua aming kasaligan, himua aming kapiyalan kay nasayod mi. Kung dili pud mi takos, dili mo nimo tagaan or bubuan. So Lord God, make us your good steward of your blessing. Himo aming kasiligan Ginoo. Again, Lord God, magpaabot lang mi sa mga panalangin gikan kanimo. Pabuton ka na namo uban sa dakong pagtuo. Pabuton namo ang panahon nga insakto, ang appointed time, ang own timetable nimo Ginoo nga imong gitakda alang sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Again, pabuton namo Lord uban sa pagtuo. Mao kini among pagampo amahan, amo kining gipangayo ug gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Hallelujah, praise God. Karat jud siya igsuon. Thank you. Anyway, salamat sa inyong pag-uban kanako. And see you again tomorrow. Kay gusto ko nga mupahulay ko sa akong tingog ba. Sa iyo ko matulog. And ako ning i-end igsoon, I want to remind everyone nga just continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Especially katong mga nakadungog na sa mensahe nato no nga mo comes out sa imong una-una ba nga nakahigala nga gipasangin nilan gidaot. I-mention siya diri igsoon, makahatag ni niya og kalinaw, makahatag ni niya og comfort. And then don't forget to again type at followers at highlights, and I want to encourage everyone to invite your friends and loved ones to follow our page. Amen. Unya, thank you dahil sa mga subscribers and mga viewers, followers, star senders. Thank you kayo. Okay? That's all for tonight. Himaya og dungog. Ibalik na ko sa tumbuhi nga Diyos. See you tomorrow. I pray and I declare nga sa atong pagpahulay, pagpangatulog karon mga igsoon. Sa mga tulog ba? Okay? Sa mga nasod nga dulduol sa Pilipinas. Nga ting katulog nato ron, I pray nga ang protection ni Lord maguban ka nato. Iyang mga angels sa maglibot sa atong puloy-anan para safety ta. Ug sa mga nagtan-aw diha nga nasa lain-lain kanasuran nga buntag ron, udto or hapon, ubanan mo sa Ginoo. I pray ang inyong mga lakang tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan, paboran sa Ginoo. Amen. So that's all for tonight. Again, ampo og amping mga higala.
To God be all the glory. Good night, everyone. See you tomorrow. God bless. God bless.